Ginoo igsoon magampo ta. Nagpasalamat kami kanimo makagagahom nga amahan niining takna sa kahaponon o Dios o kagabhion Ginoo. Nagampo mi nga padayon ikaw magalamdag sa matag usa kanamo pinaagi sa balaan nga espiritu nga o Dios ang among pagahisgutan karon niining gabhiuna Ginoo. Amo kining masabtan Lord Jesus. Giyahi kami, tudloi kami, tabangi kami Dios o God. Ang matag usa kanamo Ginoo mutubo pagyud kami diha kanimo Ginoo. Pasalamatan kanamo Lord sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Kabisan pa aning panahon na karon gitagaan mi kanimo og higayon Ginoo nga makapadayon kami Lord God sa paghisgot sa pagtuon sa imong mga pulong Ginoo. Daygon ka, simbahon ka Lord, ug pasalamatan ka Lord. Himo lamang tanang dungog himaya gahom angtod sa kanturan. Ug ako mga pag-ampo Ginoo nga imong panalanginan ang internet kanon Lord Jesus sa bisan asa nga mga dapit Ginoo Lord God nga walay interruption sa mga signal Ginoo nga sus o Lord God apan o Dios among mga pag-ampo nga magapadayon ikaw Ginoo gadasig ug magalikon sa matag usa kanamo pinagi sa imong pulong Ginoo. Salamatan kanamo ning tanan Lord in Jesus name. Amen. Praise the Lord. May gabi tanan. Na anhi ta karon igsuon magbasa sa pulong sa Ginoo dinhi sa Salmo 119. Salmo 119. Sugod sa 1. Nag-ingon dinhi hangtod ni sa bersikulo 8. Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep his testimonies, who seek him with the whole heart. They also do no iniquity. They walk in his ways. You have commanded us to keep your precepts diligently. Oh, that my ways were directed to keep your statutes. Then I would not be ashamed when I look into all your commandments. I will praise you with uprightness of heart when I learn your righteous judgments. I will keep your statutes. Oh, do not forsake me utterly. God bless His word na atong nahibawan igsuon nga diha sa Bible kung dunay mga word nga commandments, law, testimonies, or statutes, commandments, kana silang tanan igsuon usara na word na sa Ginoo kay kanang tanan naa na siya nasuwat sa Bible tanan gisuwat na sa Bible tanan kanang statutes na diha ang mga pulong na sa Ginoo nga gipangsuwat precepts nya commandments kining tanan law usara ang buot pasabot ani word of God. Ang Bible gitawag ni siya og kining Old and New Testament gitawag ni siya og the written word of God. Apan written word of God ni siya igsuon gisuwat ni siya unya sa dihang ato ning basahon ato ning pamalandungan kining mga tinta nga gipangsuwat dinhi igsuon mga tinta ra tuod ni mga litra ato makita diha igbasa na to pero mahimo ni siyang living word sa dihang ato ning basahon sa ato ning tun-an ato ning pamalandungan ang pulong sa Ginoo diha mahimo ni siyang living word ngano man kay magdala ni siya kinabuhi diri nato sa dihang ato ning basahon ang word sa Ginoo. Kada adlaw ato ning basahon gawas nga karon nga man gideklararon sa Pilipinas og Bible month apan dili lang sa January igsoon abi kay Bible month ang January sa January ra ta magbasa sa Bible kung dili ato gining basahon pamalandungan ang pulong sa Ginoo
gikan sa January hangtod sa December nga kinahanglan nga ang pulong sa Ginoo mahimo ni natong foundation sa ato ang kinabuhi, nga ang atong kinabuhi naa nato diha gibutang, naa nato gi founded diha sa pulong sa Ginoo. Nga sa dihang ang pulong sa Ginoo mao imong himuong foundation igsoon sa imong paglakaw aning kalibutan, di gyud ka magkapangka, di gyud ka maluya, di gyud ka maunsa man diha ana nganuman kay ang imuhang baruganan naa sa pulong sa Ginoo. Ang imong pagka-Kristiyano, ang imong pagka-anak sa Ginoo, ang imong pagka-isip tao sa Dios, naa nimo ang imong foundation diha sa pulong sa Ginoo. Mao na ingon ani ka importante ang word sa Ginoo labi na aning katapusang mga adlaw, labi na aning panahon na karon nga nag-anam og kagrabe ang persecution sa India, sa Africa, sa China ug sa uban pang mga lugar igsuon nga diin ang pulong sa Ginoo naabot anang mga lugar, ni kaylap anang mga lugar ug dadaghan kayo ang mga Christians anang nga mga lugar ug dunay mga tao nga kining gitawag nato mga Muslims, mga terrorists, mga ISIS nga ilang gipanggukod ang mga Christians apan bisan pa na igsuon tungod kay ang mga Christians ngadto nga lugar founded sila sa pulong sa Ginoo. Ang ilang foundation, ang ilahang pagkatao, ilahang gibutang, ilang gi-founded diha sa pulong sa Ginoo, wa gyud sila mo atras. Ni padayon sila sa unahan, ni abanti sila sa unahan, bisan pa diha sa kamatayon igsuon. Bisan pa diha sa kamatayon, wa gyud nila gilimod ang Ginoo. Ug dunay lindot ka testimony igsuon ang nahitabo karon sa Iran kay perting daghana kayo sugwak ug maayo ngadto sa Iran karon ang daghan kaayong kanang Christianity. Ang Christianity ngadto sa Iran mi kaylap nig maayo, daghan na kaayong Christians ngadto. Daghan nga mga Muslims nga ni balhin sila into Christianity ngano man wa na sila kasabot sa ilang panggobyerno, wa na sila kasabot sa pamaagi sa Quran, wa na sila makasabot igsuon sa pamaagi sa ilang relihiyon. Kay laki kayo ang ilang pamaagi sa relihiyon kung ibase nimo sa Bible, labi na sa mga sinuwat ni Jesus Christ diha sa New Testament. So mao na nahitabo igsuon nga sa Iran grabe kayo ang kusog kay ang lihok sa Holy Spirit diha sa Iran karon og naka-distribute sila og mga New Testament Bible ngadto sa Iran, sa Tehran, mga 20,000 ka mga Bible ilahang na-distribute ngadto sa mga tao ug daghan nga mga tao karon nga mga Muslims nga ni balhin na into Christianity. Mao na nga importante kayo igsuon nga ang word sa Ginoo mao ni atong himuong patukuranan. Kay kibaw ta nga ang word sa Ginoo mao ni si Jesus Christ. Na sinuwato ni siya diha sa libro, naa diha ang isuwat diha tinta, naa diha ang iyang mga litra, pero sa dihang imo ning basahon, imo ning pamalandungan ang pulong sa Ginoo igsuon, makita nimo diha nga ang word nga sinuwat, nga written word, mahimo ni siyang living word diha sa imong kinabuhi. Ingon ana kagamahanan ang pulong sa Ginoo igsuon. Ngano man kay ang word sa Ginoo og si Jesus dili ni pwede buwagon igsuon. Ngano man ningon diha sa John 1, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. So ang pulong, God, Dios ang pulong. And the word became flesh and dwelt among us. Kinsa maning word nga nahimong flesh, nahimong unod, nga nakig-uban nato 2,000 years ago, si Jesus. Way lain nga nataw sa pasungan sa baka. Way lain nga gitagna sa mga propeta sa karaang panahon. Panahon nila ni Isaias. Unto us a child is born, unto us a son is given,
and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Mauna si Jesus. Nagitag na sa kadugay na kaayong panahon nga niingon din na nga nag-ingon din na ang ah, pulong sa Ginoo diha sa Isaias igsuon nga dunay usa ka babay nga birhen nga mag-anak og usa ka lalaki ug pagkatawgon ang ihangan og Emmanuel. Meaning sa Emmanuel is God with us. Mao nay meaning sa Emmanuel, God with us. Unya kung ari ka diri sa New Testament sa Book of John chapter 1 verse 14, and the word became flesh and dwelt among us. We beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Mauna sa John. Ngadto sa Isaias, ningon dia, his name shall be called Emmanuel, which means God with us. And the word became flesh and dwelt among us. God with us, dwelt among us. So ang gitag-an sa karaang panahon ni Isaiah igsuon natuman kini dinhi sa New Testament sa the Book of John chapter 1 nga ang word nga dito sa sinugdanan nga mao ang kauban sa Dios ug Dios ang pulong nga nahimong tao ug naging-uban nato mao si Jesucristo. So ang gitag-an nga manluluwas gikan pa sa libro ni Isaias igsuon natuman kini ug mao na akong giingon ninyo nga ang word sa Ginoo si Jesus dili pwede buwagon ngano man usara na sila. Si Jesus is the living word of God. Nga mianhi dinhi og nihimo siyag mga daghan nga mga butang, mga milagro, daghan kay siya gipanghimo igsuon sa diyang mianhi siya sa kalibutan. Og dili lang tungod kay Bible man karon mao na nga gidasig ta mo nga dili lang ingon nga tungod kay Bible man karon nga mao ra ning time maigsuon, mao ra ning buwana mobasa ta sa Bible, mao ra ning buwana nga atong higugmaon ang pulong sa Ginoo, atong pamalandungan, dili igsuon. Kung mahimo entero tuig ato gining higugmaon, ato gining pamalandungan ang pulong sa Ginoo igsuon. Ato gini siyang higugmaon. Basahon tani kada adlaw sa atong mga kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Muna gidasig ta mo karon nga kung wa pa kay Bible igsoon, pagbaton gyud og Bible. Pagbaton og Biblia kay importante kayo ang Biblia sa atong mga kinabuhi. Mao na akong giingon ninyo nga mao ni atong foundation. Gikinahanglan nga founded ta sa pulong sa Ginoo, sa word sa Ginoo. Aron og unsay mahitabuan ning kalibutan na hibaw ta nga nag-anam og kagrabe karon ang kalibutan. Wala ingon nga nag-anam og kasayon, nag-anam og kalisod ang dagan sa kalibutan. Nga bag-o lang tong nilabay ang COVID. Unya karon do na say ilahang giingon nga lain na sa nga COVID, klase gyapon sa COVID nga mas kusog-kusog kuno ni kay sa una. Ay nana nga mga kuan ba nga kunahon na ang mga tao unsa man ni nga sa kantong permero pang COVID maggunahon na ang mga tao nga unsa ka ta mahuman ani sige face mask no kada lakaw na to sige tag face mask kanus ka ni mahuman ya karon sa paghuman ana nga duna na sa ilain. So igsoon ang atong pagpuyo aning kalibutan na wala nagkasayon apan nag-anam kinig kalisod. Mao ta kung giingon ninyo ganiha nga ang mga Christian sa ubang mga lugar grabe kaayo gipangsunog ilang mga tigumanan, gipangpatay sila, ang uban gipangdakob o bisag unsa na lang nga ilang gibuhat nga murabag kanang baliwa na lang ang kinabuhi sa tao nga
nawa na gyud ang saktong panghuna-huna sa mga tao, nawa na gyud kay wa sila kay bao nga ang mga Christians mga tao ra sad na niya ilang gipang torture inana mga unsa pa na diha ilang gipang makaingon ta nga grabe kayo ang ilang gibuhat sa mga Christians. Apan salamat sa Ginoo nga gihatagan ta niyag higayon karon nga padayon ta nga makatuon sa iyang pulong igsuon. Importante kayo ang word sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dili lang sa mga Christians, bisan pa sa dili mga Christians, igsuon higala ang pulong sa Dios importante kay ni sa atong kinabuhi. Nag-ingon si D.L. Moody, this Bible will keep you away from sin. This Bible will keep you away from sin. Or sin will keep you away from this Bible. Matod pa ni D.L. Moody. Na atong tinuod ginaigsoon kay ngano man kasadihang imong pun-on ang imong kinabuhi sa word sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, wala na gyud kay dili na gyud ka maghunahuna na igsoon sa kalibutan. Mga butang sa kalibutan, mga kasalanan, mga sala inana wala na kay time ana ngano man kay ang imong gitagag importante ang pulong sa Ginoo. Ngano man kay hibaw ka nga hapit na mobalik ang Ginoo. Hapit na gyud mobalik ang Ginoo mga igsoon. Og niya na ta sa katapusang adlaw. Na diha sa ato ang gibasa ganiha sa Salmo 119 versikulo 1 nag-ingon diha, blessed are the undefiled in the way. Ulahan kadtong mga katawhan nga wala naghugaw-hugaw sa ilahang kinabuhi. Who walk in the law of the Lord, nga nagalakaw diha sa mga kasuguan sa Ginoo. Mauna ka importante igsuon ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga sa dihang ang tao magalakaw siya subay sa mga pulong sa Ginoo, subay sa mga pamaagi sa Ginoo, igsuon mahimo kang bulahan. O dili gyud ka wala na kay time nga maghugaw-hugaw sa imong kinabuhi. And defiled in the way ngano man kay naglakaw man ka diha sa pulong sa Ginoo. Wala na kay time nga ang imong kinabuhi nga gilimpyuhan na sa Ginoo nga hugaw-hugawan imong balik sa mga butang sa kalibutan. Labi na karong panahon na nga daghan kayog mga tentasyon sa kalibutan na ay dinhi sa among lugar na ay gitawag og kining gitawag nato og kanang sinulog may nana dunay daghang mga fiesta nga usa ni siya sa mga murag butintal nimo ba nga agnihon kag balik sa mga karaan nga mga gawi nimo sa kaniadtong panahon ug mauna nga wala na kay time ana igsuon sa dihang magsigi kag basa sa Bible sa dihang ang Bible himuon nimong bida sa imong kinabuhi nga si Jesus na ang nagpuyo sa imong kinabuhi wala na kay higayon anang mga butangas kalibutan igsoon. Mao na ningon diha, blessed are the undefiled in the way. Ulahan kadtong mga tawo nga nagputli sa ilahang makinabuhi. Who walk in the law of the Lord. Nga nagalakaw diha sa mga pulong sa Ginoo. And number 2, blessed are those who keep His testimonies. Bulahan kadtong nag-amping sa iyahang mga testimonies. Karon mangutana ko ninyo, unsay inyong mahindruman nga testimonies sa Ginoo? Kita nga mga katawhan sa Ginoo natay atong mga testimony. Tagsa-tagsa nato do natay kaugalingong mga kadaugan giunsa ta pag-usab sa Ginoo, giunsa ta pahigawas sa Ginoo gikan sa mga lingla sa kaaway o uban pang mga butang natay kadaugan natay testimony pero ang Ginoo nasad siya ihang testimony sa inyong unahuna unsa may pinakadako nga testimonies sa Ginoo nga kinahanglan nga ampingan sa mga katawhan sa Ginoo or kining hangpon sa mga katawhan sa Ginoo. Sa ako nakita igsuon kadtong panahon ni Moses nga
gikuha niya ang mga Israelites gikan sa Egyptian bondage padung ngadto sa promised land. Nga nagtuo sila nga nindot na kay itong ilang travel padung sa promised land, niabot man ang time igsuon nga na-trap sila ngadto sa Red Sea. Wa na gyud sila ilay nga gagian, dagat na gyud. Unya nagtuo ta nga ang Red Sea may lang og diri sa imong balay padung diha sa imong silingan inana ra kadul dili igsuon layo kay na. Gitan-aw na sa mga banggiitan nga mga tao, mga scholar, ilan ang gipangtan-aw unsa ginakalaya ang gilabang sa mga Hudiyo sa karaang panahon ug ilan ang gituki tinuod ba gyud nga nilabang ang mga katawhan sa Ginoo dinhi aning mga lugar. Nya gitan-aw nila so layo kayo. Nya lima ka gipika sa Ginoo ang dagat para lang makaagi ang iyang mga katawhan. Usa na ka testimonies, usa na sa testimonies sa Ginoo nga kinahanglan mahibaw-an sa mga tao nga mao to niingon ang Ginoo nga to ni Moses, Moses isuwat kini sa libro aron mahinumduman kini nga usa ka higayon ni ana nilabang mo ani nga dagat nga ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta maoy nagpikas ani nga dagat ug ang mga Israelites nakalabang sila sa pikas tampi. Nga gusto sa Dios nga kini nga panghitabo dili ni malimtan lang nga mawala lang ba. Gusto sa Ginoo nga mahinumduman ni ngadto sa henerasyon nga nagsunod nila ni Moses o bisan pa sa sunod na sad nga mga relasyon, third generation, fourth generation, fifth generation. Gusto sa Dios nga mahibaw-an kini nga di gini malimtan nga panghitabo igsuon kadtong milabang ang mga Israelites sa promised land. Kining gitawag na itong sa Red Sea padung sa promised land. Namo na nga gusto sa Dios nga kini nga mga butanga dili ni malimtan. Usa ni sa mga testimony sa Ginoo igsoon nga ang Dios nag-uban sa iyang makatawhan ug dili lang sa mga Israelites bisan pa sa atong panahon karon ang Ginoo igsuon padayon nga nag-uban sa iyang makatawhan. Apa ba mo diya? Padayon ang Dios nga nag-uban sa iyang makatawhan hangtod karon. Dili lang sa mga Israelita nga giubanan niya gikan sa Egypt padung sa promised land, bisan pa karon tanan nga mga Christians, tanan nga mga born again Christians igsoon, ang Dios nagauban kini kanato hangtod karon. Ingon siya diha, ubanan ko kamo hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. So ang Ginoo igsoon dili gyud mo biya. Dili gyud mo biya ang Dios sa iyahang mga katawhan. Padayon siya nga makig-uban sa iyang makatawhan. Ang iya lang, ang iyang mga katawhan usab makig-uban usab diha kaniya. Importante igsuon nga kita makig-uban usab kita diha kaniya. So blessed are those who keep his testimonies. Bulahan kadto mga tao nga naghangop o nagamping sa iyahang mga kadaugan. Kadaugan man sa Ginoo nga iyang gibuhat ngadto sa mga Israelites nga nilabang sila sa Red Sea. Nga ang ilang makaaway nagsunod igsuon unya pag abot na nila ngadto sa mama nilang tanan, gikuha na po ni Moses ang iyang sungkod og ang dagat ni uli sa normal ang dagat ug ang tanan nga mga Egyptians nga migukod nila patay gitanan, wagi nabuhi. Hurot gyud kamatay tanan, hastang ilahang mga kabayo, hastang ilahang mga tanan nila nga mga sundao nga nigukod sa mga Israelites. Adto nga time patay gyud silang tanan. So niingon ang Ginoo ngadto ni Moses ug si Moses usab ingon ngadto sa katawhan, ang inyong kaaway nga inyohang nakit-an kaniadto dili na gyud ninyo makit-an pagbalik. Amo diha, grabe na siya nga testimony. So mao tinutabo, patay gyud tanan nga mga Egyptians nga migukod, mga sundalo sa mga Ehipto nga migukod nila. So mao na testimonies igsuon sa Ginoo. Blessed are those who keep his testimonies. Na usa sa testimony sa Ginoo igsuon, grabe ni kadtong nahitabo ni Jesus Christ. Namatay siya, pag ikatulo kadlaw nabanhaw siya. Dako kay nga testimony igsuon. Saksi ang mga disciples, kita gid sila
paglansang ni Jesus ngadto sa cross. Kita gid sila, saksi sila. Diha sila nakakita gid sila paglansang sa atong Ginoo. Pero sa dihang namatay siya, gilubong siya, pero pag ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Saksi gyapon sila igsuon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo nga gipakita niya ang lungag sa lilansangan siyang kamot ug bisan pa siyang tiil ug sa iyang kilid nga gidugkal sa bangkaw sa sundalo, gipakita sa Ginoo para ngano man ni nganong gipakita man niya sa iyang mga disciples aron ma-prove gyud ug makit-an gyud sa iyang makatawhan sa iyang mga disciples nga buhi gyud ang Ginoo ug tinuod gyud siya nga nabanhaw. Mao na nga gituyo gina sa Ginoo igsoon nga gusto niya ipa-record ning tanan nga mga gibuhat sa Ginoo sa Old Testament bisan pa sa New Testament gipasuwat gyud sa Ginoo, gipasuwat sa Ginoo sa mga katawhan niya nga gigiyahan sa Holy Spirit ug mao ning namugna ning Bible. Dili tawo lang ang naghimo aning Bible igsoon. Ang Ginoo may naghatag og love letter ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan. Love letter ni ako ning ihatag ninyo unya basahan ninyo. Mao nay busgot ipasabot sa Dios nga atong amahan sa langit nga gusto niya nga ato ning basahon sama sa usa ka ulitaw nga magpadag love letter sa usa ka daga. Di gyud niya mahibaw-an unsay sud sa love letter hangtod di niya ukbon, di niya basahon. Mao sad ni ang pulong sa Ginoo igsoon. Love letter ni para sa iyang makatawhan. Kung di ta ni basahon, di ta kibaw sa sudan. Naaday daghan kayong promise, daghan day kayong saad ang Ginoo diri nga para nato. Pero di na to mahibaw-an tungod kay watan ni basa. So gidasig ta mo mga katawhan sa Dios labi na sa mga batan-on karon nga niapil aning Zoom Bible study. Basaha gid ninyo inyong Bible. Ayaw gid ninyo isalikway. Basaha gyud kada adlaw. Ang giingon din na sa Psalmist, adlaw o gabi iyahang gipamalandungan ang pulong sa Ginoo. Ang iyang kalipay naa sa pulong sa Dios. Adlaw o gabi iyaha kining gipamalandungan ang pulong sa Ginoo. Matud pa sa salmista. So mausad kita igsoon, gidasig ta mo mga batan-on nga pamalandungi gid ninyo, basaha gid ninyo ang pulong sa Ginoo. O himuan ni siyang kabahin sa inyong kinabuhi ang pulong sa Dios. Himuan ning kabahin sa inyong kinabuhi mga igsoon. Next, who seek Him with the whole heart. Nga nangita sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing. Diha sa Isaiah 55. Isaiah 55 verse 6, ingon dinhi, seek the Lord while He may be found. Call upon Him while He is near. Pangitaa ang Ginoo bintras makaplagan pa siya. Unsay but pasabot ana igsoon? Asa nato pangitaon ang Ginoo ngadtos lasang? Dili. Dinhi sa iyang pulong anhi nato dinhi pangitaon ang Ginoo. Nga sa dihang imong basahon ang mga kasuguan, mga pulong sa Ginoo, mga statutes, mga precept, commandments, laws of God, ato nang makita igsoon diha nga pariharag nangita ka sa Ginoo. O nakaplagan gyud nimo ang Ginoo sa diyang imong gibasa ang iyang word. Makaplagan gyud niya. Ingon diha, seek the Lord while He may be found. Call upon Him while He is near. Kano man, abot na unya panahon nga awahin na igsuon. Sama sa kaniadto nga niabot katong gitawag nila og dark ages nga grabe ka itong panahon na nga wa ginagwali, way naghisgot bahin sa Ginoo. Sud sa pila ka tuig tingali 500 years, 400 years. Wa ginagwali, way propeta nga nagprophesy. Wa gyud perti mingawa gitawag to nila the dark ages nga
nga wa gyud igsuoy naghisgot bahin sa Ginoo. Ang mga tao nagkinabuhi ra sila nga ila-ila lang. Ila-ila ra nga pamaagi. Pero sultihan ti kaigsuon nga sa atong time karon di gyud pwede nga magkinabuhi ta ato-ato lang. Kay kung wa ang Ginoo wa gyud tay mahimo. Ingon siya, for without me you can do nothing. John 15. Without me, Jesus said, you can do nothing. Wa gyud tay mahimo kung wa si Jesus sa atong kinabuhi. Si Jesus mao man ang word sa Ginoo. So wa tay mahimo kung wa ang word, kung wa ang pulong sa Ginoo, wa gyud tay mahimo. Una basaha gyud kada adlaw. Basaha gyud kada adlaw ang pulong sa Ginoo. Next, they also do no iniquity. They walk in His ways. Nagalakaw sila diha sa dalan sa atong Ginoo. Kabantay mo, they walk in His ways. Nilakaw sila sa iyahang dalan. Meaning sa dalan sa Ginoo, dili atong dalan. Ngano man, kay ang atong dalan igsuon mapakyas. Ang atong dalan tingali sa permiro nindot pa, pero pag-abot sa unahan wanabati na ang atong dalan. Pero diha sa Ginoo igsuon, ang dalan sa Ginoo pagkanindot kaayo sa dalan sa Ginoo. They also do no iniquity. Dili sila maghimo og mga kasalanan o mga butang mahugaw. Dili ngano man, kay naglakaw sila diha sa dalan sa Ginoo. Balik ta sa Isaiah 55. Isaiah 55 versikulo 8. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways are my ways, says the Lord. Sa ato pa, klaro kay dinig son, ang atong una-una, dili gyud pareha sa una-una sa Ginoo. Kano ma atong una-una hugaw. Sige lang una-una nig hugaw ang atong una-una. Pero ang una-una sa Ginoo mas grabe pa, mas nindot mo isundon ang una-una sa Ginoo kaysa atong una-una. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways are my ways, says the Lord. Ang atong pamaagi dili pareha sa pamaagi sa Ginoo igsuon. Lahi gyud ang pamaagi sa Ginoo. Mao na usahay kung moabot ka sa way nga karsada, sabot ako way nga karsada nga nag-ana ba? Nag-ana nga karsada, why? Dili why nga question mark. Igabot nimo diha sa crossroad, why nga karsada, muta na ka, Lord, asa man aning dana akong subayon. Tudluan kaniya, giyahan kaniya. Ngano man, nagpasabot na nga imong gisubay ang iyang dan, dili ang imuhang dan mo imong subayon. 9. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sama nga ang langit taas gikan sa yuta, mas taas ang langit kaysa yuta, mausad ang pamaagi sa Ginoo, mas taas, higher than our ways. Muna ay gitagsalig sama atong kanta nga nagaingon nga I did it my way. Ayaw na, delikado ng kantaha igsoon. Delikado na, matud pa nila na anak ko na matay anang kantaha. Ano man kay iyaha man sige, ako ra ba, ako. Hinumdumi nga 5 ra ka ako si Satanas nahagbong gikan sa langit, nindot unta kay kahimtang dito, pero tungod sa 5 ka ay ingon siya ay ako sa 5 niya ka ako gihagbong siya sa yuta. Una nga
Dili atong pamaagi, atong subayon, kung dili ang pamaagi sa Ginoo. Ingon diya, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Ang inyong hunahuna, ang akong hunahuna, mas taas pa kaysa inyong hunahuna. Mo to si King Solomon igsoon, iyang gipangayo. Pag diyang ingon ang Ginoo niya unsa may imuhang pangayoon, ingon, ang iyang gipangayo sa Ginoo wisdom. Lord, tagay ko wisdom. Tabangi ko unsaon ni pagdala ang imong daghan kay nga mga tao. Kay di ko kamawani kung di ko timo tagaan ang wisdom. Tagaan siya sa Ginoo wisdom. Sama nga niingon si James, if any one of you lack wisdom, let him ask of God. Mangayo sa Ginoo. So, ato nakita dinhi nga ang ways sa Ginoo lahi sa atong pamaagi. Ang hunahuna sa Ginoo lahi sad sa atong hunahuna. Usahay nagtuota nga sakto na atong hunahuna pero napagi di ay mas sakto pag yun mauna ang Ginoo, hunahuna sa Ginoo. Okay ba baka asa ang way sa Ginoo na diri? Ingon si Jesus, I am the way, the truth and the life. No man can come to the Father except by me, Jesus said. Way laing dalan paingon sa langit si Jesucristo ra. Kung musubay kag laingan nga dili na si Jesus, igsoon di ginapadong sa langit. Kay way laing dalan paingon sa langit si Jesucristo. Ug ang pulong sa Dios mao ni si Jesus. Una di gyud ka mo saag kung mabasa ka diri. Malandong ka din ning libro ha igsoon. Di ka masaag ngano man. Jesus is only way to heaven. Si Jesucristo ra ang dalan paingon sa langit. Ug niya dinhi ang dalan paingon sa langit. Si Jesucristo. Balik ta Salmo. They also do no iniquity, they walk in his ways. Verse 4. You have commanded us to keep your precepts diligently. Imo ming gimanduan Ginoo, imo ming gisugo Lord nga among ampingan ang imuhang mga kasuguan or imong pulong amo kining ampingan ug amo kining sundon gayud. Ingon diha, you have commanded us to keep your precepts diligently. Gimanduan ta sa Ginoo, gisugo ta sa Ginoo nga ang iyang pulong ato gining higugmaon. Ang iyang pulong ato gining pamalandungan. Ang iyang pulong ato gining basahon igsoon. To keep your precepts diligently. So mao na nga ang psalmist kaduha siya day and night. Pero kita igsoon pwede ta mo katulo. Buntag udto o gabi pwede gyud. Wa gyud magbuot nimo. Ang psalmist dingon siya day and night sa Psalms 1 verse 1 and 2 or sa 3 ingon siya diha nga his delight is in the word of the Lord and in his word he meditate day and night. Pero igsoon kita nga mga katawan sa Ginoo, wa gi magbuot nimo, pwede ka mo katulo. Ubasa. Pwede gani ka mo kaupat. Wa gi magbuot nimo. Basta naagi kay gayon, tagaan gyud nimo time ang Ginoo nga kana nga time imo nang gigahin para sa Ginoo, para ang Ginoo magapadayon siya sa pagpamuhat sa imuhang kinabuhi. Padayon siya magagiya nimo diha sa iyang pulong. Verse 5, oh, that my ways were directed to keep your statutes. Statutes, mo na akong ingon ninyo, word gihapon na sa Ginoo. Ampingan ang pulong sa Ginoo. Ingon diha nga, ang akong dalan, gi-direct nimo Lord. Imong giyahan nga mo padong sa imong pulong. Night time, igsuon nga mo
musulti na to ang Holy Spirit. Moingon siya nga time na ron nga mobasa ka sa Bible. Pero usahay, baldahon ka sa kaaway. Baldahon ka sa mga butang sa kalibutan. Ug ang mahitabo sa diyang magpadaka sa balda sa mga butang sa kalibutan igsuon, ang mahitabo, makalimot na lang ka nga ang time nimo sa pagbasa sa Bible nilabay na. Muna nga mo remind gani ang Holy Spirit nimo nga time to basa sa Bible, time to meditate the Word of God. Buhata dayon. Buhata dayon kay kaaway mangita na siya paagi. Nga dili ka makabasa, dili ka makapamalandong sa pulong sa Ginoo. Mangita na siya paagi igsoon. Baldahon kaniya. Pinaagi sa mga butang sa kalibutan, baldahon gyud kaniya. Daghang klase nga iyang ibalda nimo. Daghang klase. Yag di ka gabantay ana, mulabay na ang time nga tingbasa nimo. Kalimot na ka. Tulain na imuhang nahimo. Mao na nga ingon dinhi, "Who that my ways were directed to keep your statutes." To keep your statutes. Verse 6. Then I would not be ashamed when I look into your commandments. Dili gyud ko mauwawan, Ginoo, sa dihang akong tan-awon ang imuhang mga kasuguan. Unsa may but-sabot anang tan-awon ang kasuguan? Tan-awon lang nimo sa imong mga mata. Dili, but pasabot ana imong basahon, imong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Imong basahon ang pulong sa Ginoo, imong pamalandungan kada adlaw sa imong kinabuhi. Muna ningon siya diha, "Then I would not be ashamed when I look into all your commandments." All ha, dunay word all. All your commandments. Tanan. Tanan. Na dunay uban nga dagko kining debate sa uban nga mga Christians, uban nga mga pagtulunan sa Kristohanon nga katilingban nga dili na kuno importante ang Old Testament, ingana hinumdum igsoon si Jesus pag-abot niya ningon siya, wala ko ni anhi aron pag guba sa balaod. Wa ko ni anhi aron wagtangon ang balaod. Wa ko ni anhi aron gub-on ang balaod. Ingon siya, I come to fulfill. Nianhi ko aron pagtuman sa balaod. Mao na giingon sa atong Ginoong Jesucristo. So unsay nasuwat sa Biblia para na nato. Mo diha, kung wa sa Bible kana nga sulti, kana nga word wa na sa Bible, dili na para imo. Pero kung kana nga word na sa Bible, para imo na. Para imo na. Number 7, I will praise you with uprightness of heart. I will praise you with uprightness of heart when I learn your righteous judgments. Sa dihang akong nahibawan, akong nakatunan. Mao na, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. When I learn your righteous judgments. Asa man ang righteous judgment sa Ginoo ni adiri siyang pulong. Dadiri. I will praise you with uprightness of heart. Daygon ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok na kong kasing-kasing. Simbahon ko ikaw, daygon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw. Tungod kay akong nahibaw-an ang imuhang pulong. Akong nakatunan ang imong pulong when I learn your righteous judgment. Verse 8, I will keep your statutes. Oh, do not forsake me utterly. I will keep your statutes. Akong ampingan ang imong pulong. Pag-amping igsoon, dili lang ingon na ampingan nimo ang Bible nga di magisi, ampingan nimo nga dili madaan, dili na boy sabot ana. Ampingan nimo ang pulong sa Ginoo, meaning
imong gipamalandungan ni, imo ning gimeditate, imo ning gibasa ang pulong sa Ginoo. Na adto ta sa laing version. Psalms 119 verse 5. Sa laing version ni. Oh, that my ways were directed and established to observe your statutes by hearing, by receiving, by loving, and obeying. Upat ka butang igsuon nga atong himuon sa pulong sa Ginoo. Na ako sa Amplified Bible Classic. Ingon dinhi, oh, that my ways were directed. Verse 5 sa Psalms 119 verse 5. Oh, that my ways were directed and established to observe your statutes, hearing, receiving, loving, and obeying them. Sa to padunay upat ka butang atong buhaton. Number 1, hearing. Bot pasabot ang pulong sa Dios atong paminawon. Sa unsang paagi, pinaagi sa mga wali, maminaw kag mga wali, maminaw kag Bible study, moapil kag mga Sunday service, moapil kag mga kalihukan, Zoom Bible study o uban pa nga mga ang pulong sa Ginoo gi-share, giwali, maminaw ka, hearing. Pwede sad igbasa nimo nga dunay tingog nga mugawas sa imong baba igsoon, imong gibukalize sa imong pagbasa sa word sa Ginoo, na dunggan nimo sa imong daunggan or dalunggan sa imong dunggan igsoon. Hearing, pinagi sa pagpaminaw ang pulong sa Ginoo, importante kay ni nga ato paminaw. Muna nga ato gining ikondisyon ang atong dunggan igsoon nga makadungog ni sa word sa Ginoo. Next, receiving ang word sa Ginoo sa diyang ato ning nadunggan, atong dawaton, atong gidawat sa atong makinabuhi. Hinumdum ko sa una nga sa dihang nagwali mi sa mga kabukiran o sa bisan asa nga mga lugar, inig-ingon na mo nga noy na ang saman mo dawat pa mo ni Jesus as Lord and Savior sa iyong kinabuhi. O mudawat, Ginoo ko na. Pero ang Bible nagkaingon, as many as receive Him, to them He give the right to become children of God, even to those who believe in His name. Duha ka butang ang kinahanglan, mudawat o mutuo. Kay na may daghan nga ni dawat, pero wa ni tuo. So importante, igsoon duha gyud ka butang, atong dawaton ug atong tuhuan. Atong tuhuan nga si Jesucristo nagpakamatay sa krus alang nato ug ato siyang dawaton. Mutuo ug mudawat, duha ginaigsoon, mutuo ug mudawat. So hearing, receiving. Number 3, loving. Unsa man ning loving? Unsa may posabot anang loving? Kanang dunay babae ug lalaki maglabing-labing. Dili na mao. But pasabot ana sa loving igsoon, imong gihigugma ang pulong sa Ginoo. Kung imong gihigugma ang pulong sa Ginoo, imo ginang basahon. Imo ginang pamalandungan. Imo ginang ibalhin ang word sa Ginoo dinhi sa imong inner man. Sige kag basa, sige kag pamalandong. Dunay mga bersikulo nga imong gisag-o. So ang word sa Ginoo imong gitransfer diha sa imong inner man. Ingon diha, keep them in the midst of your heart. Matod pa sa Proverbs. My son, attend to my words. Incline your ear to my sayings. Let them not depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. For they are life to those that find them and health to all their flesh. Manay gingon sa Proverbs. So mao na ang word sa Ginoo, hearing, receiving, loving, and number 4, obeying. Imong sundon
imong tumanon unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. O to ningon ko ninyo, kung naa na sa Bible, para imo na. Pero kung wala na sa Bible, dili na para imo ha. Amen. Amen. The last verse naa sa Timothy. Para ni sa mga youth, ako'y word para sa mga youth, mga batanon. 2 Timothy chapter 2. Para sa mga batanon. 2 Timothy chapter 2, verse 1 and 2. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that thou hast heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. Napa mo diya? Napa ba mo diya mga igsoon? And the things that thou hast heard of me, ang mga pulong, mga butang na imong nadunggan, gikan ako, ingon diya. And the things that thou hast heard of me from among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Igsuon sa mga kaigsuonan nga mga kabatanunan, gidasi ko kamo ang mga butang nga inyohang nadawat diha sa Ginoo, i-share ni ngadto sa mga katawhan sa mga batanon nga sama ninyo, nga kasaligan sa sila nga mo-share sa word sa Ginoo ngadto sa uban. Aron ang word sa Ginoo magpasapasa ni ngadto sa lain nga mga tao, ngadto sa uban nga mga katawhan, o dili gini mohunong igsoon ang word sa Ginoo, mukaylap gini ang gospel, ang maayong balita, kinahanglan gini mawali igsoon, labi na aning panahon na karon. So giawhag ko kamo mga batanon, padayon, continue to preach the gospel. Ang maayong balita mao ni si Jesucristo manuluwas, si Jesucristo mo bautismo sa balaan nga espiritu, si Jesucristo mo ayo sa mga masakiton, ug si Jesucristo mo balik. Mao na igsuon ang gospel. Mao na ang maayong balita. Mao nagyawhag ko kamo mga batanon, iwali ang gospel, iwali ang maayong balita. Ingon diha, ingon siya diha, commit this to faithful men who will be able to teach others also. Adto nini mo i-share, adto nini mo iwali, adto nini mo itudlo ngadto sa mga tao nga kasaligan nga mga tao nga kamausad silang mutudlo sa uban. Sa ingon aning paagi igsoon, ang gospel mo kaylap kini bisan pa sa tibuok Pilipinas. Maayong gabi sa tanan. Ampo ta, salamat Ginoo sa imong pulong nga imong gihatag namo karon. Ako nagaampo nga ang imong pulong magpabilin kini Lord sa among inner man. Dili kini mawala o Dios o God, dili kini mawagtang apan o Dios. Mahimo na mo kining gabayan sa matag adlaw namong pagkinabuhi aning kalibutan na Ginoo. Ang imong pulong Lord, nagdala kini kinabuhi diri kanamo Ginoo. Ang imong pulong Lord, suga kini sa mga tiil ug kahayag sa mga gianan Ginoo. Salamat sa imong pulong Lord. Bililhon kayo ang imong pulong diri kanamo Ginoo. Mao kini ang among patukuranan Lord, ang imong pulong Ginoo. Mao kini ang among foundation, ang imong pulong Lord God. Nga diin ang among pagtuo Ginoo. Among gibutang diha sa imong pulong Lord God, nga mao si Jesucristo. Salamat Lord sa imuhang gitudlo namo karon ning gabi una Ginoo. Salamat Lord sa Holy Spirit kay mong gibubo kanamo karon Ginoo. Kay imo kaming gipasabot sa imong mga pulong Ginoo. Simbahon ka, daygon ka, pasalamatan ka. In Jesus name. Amen. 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 Hallelujah. Bayang gabi sa tanan.